Unsa man ang religion sa Catholic, sa Baptist, sa Protestant, unsa na siya nabiling? Christianity. So ang religion is ginatawag nato og Christianism or Christianity. Isa ra jud na siya. So pag pangutanon ka, unsa yung religion nimo, Brad? Unsa ito ba? Christian. Dili ta mo ingon nga Baptist, dili ta mo ingon nga Sabalista. Kung once ganun ay mangutana sa tuwa, unsa imong religion? I am Christian. No, kay dako kay na siya nga part sa group. Karon, pag may tag denomination, what do you call denomination? Ang denomination o denominasyon, mga igsuon, mao na siya ang subset, kumbaga. When you say subset, murag sanga na siya sa relihiyon. Ang other na example sa denomination is that pag moingon tag Christianity, mao ni siya ang Christianity. Naa siya ibang nga branch. And that branch is called denomination. Examples of denomination: Protestant, Orthodox, o ginatawag nato Catholics. No, mao na siyang examples. Dili na to pwedeng bulagon ang word nga Christianity or Christian sa word nga Catholic. Ngano man kay for the first 1,000 years, there is only one Christianity, and that Christianity mao na ang Catholic Church or the Roman Catholic Church. So kung maingon ta sa karon nga panahon nga kanang Christianity composed of many denominations, lot of denominations, nga kag Katoliko, mao nang tawag in secular term, pero in terms of truth, in terms of tawag ining kamatuoran nga diin nakalatid sa kasaysayan, sa tinuod lang, kanang mga nagpailang mga Kristiyano nga gawa sa simbahang Katoliko dili na matawag ng Kristiyano. Unsay rason? Number one, pag may tag Christian manggod, Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. Ang Kristiyano kuno mo kini ang nagtuo sa doktrina ni Kristo og sa pagkadiyos sa atong Ginoong Kristo. Okay, kini tuo mo sa pagkadiyos ni Kristo. Pero na may usa dinha nga wala ninyo gidawat, kanang doktrina ni Ginoong Hesus Kristo. Ug kanang doktrina nga gitudlo ni Ginoong Hesus Kristo, iyahan ang gibilin sa iyahang simbahan kun iglesia. Ug sumala pa niya, ingon pa niya St. Matthew chapter 16 verse 18, "Et portae inferni non praevalebunt adversus eam." Bisag ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog niini. And according ni Ginoong Kristo mismo, 17:21 of St. John, ingon pa niya nga Amahan hiusaha sila, maingon nga ikaw ug ako usa lamang. And Ephesians chapter 4 verse 4 to 5, kay kita may usa lamang ka Ginoo, usa ka Dios, ug usa ka gitawag og pagtuo. So buti pasabot kanang word nga Christian nga diin na diha gikuha ang word nga gitawag og Christianity, buti pasabot ana na ay one faith, na ay one Lord. And syempre, mao nang gitukod ni Kristo nga iglesia. Mabataw gitawag og the Christian Church or Christianity, ngano man kay nagikan sa tuang Ginoong Hesus Kristo. So karon, si Kristo nagtukod sing iglesia tuig 33, until now existido kanang maong gitawag og iglesia ug wala gyud na nahitabo nga nisanga na siya nga lahi sa kinaiya sa punuan. Mo ning Christianity, mo ning simbahang Katoliko. Naa sa isa nga, unsa man to isa nga niya? For example, kanang mga kanang tawag ini mga congregations, for example, Jesuit, kining mga Dominicans, kining mga Franciscans, oh, nagsanga-sanga siya. Pero nungka nga naa siya gitawag nga sanga nga Protestante or mga born agoy. Kanang mga dili Katoliko nga nagpaila nga Kristiyano, lahi na sila nga sanga. Wala na sila nabutang sa main nga sanga nga maunang Kristiyanidad, maunang Christianity. O kanang Christianity again, mao nang simbahang Katoliko. Kung sumala pa ni Saint Passion of Barcelona, ingon pa niya, "Christian is my name, Catholic is my surname." So di gid naman na pwede bulagon ang tawag ining name og kining imuhang surname, imong first name ug ang imuhang nga surname. Di gid na pwede magbuwag kay nagapunting ka na sa usa ka entity nga mao nang simbahang Romano Katoliko. So ang Christianity mao nang simbahang Romano Katoliko, walay lain. So kanang mga pundok ka nga nanggawas, kanang giingon nga denominations, kanang giingon nga kanang Christian denominations refer na sa mga mainland Protestants. Kamo mga sects man mo, mga sekta man mo. So kining mga mainland na denominations, kaning mainland Protestants, mga Lutheran, Episcopalian, Anglican, kamo mga sekta mo, ngano man kay diha man mo nagikan sa ilaha, nagkabuwag-buwag mo. Pero wala may koneksyon sa Simbahang Katoliko. So yun sa man yung pagka pag pagunahuna nga mingon mo nga kamo ang tawag ining sanga sa main branch. No. Dili pwede mamunga og mansanitas ang punuan sa mangga. Ang punuan sa mangga, mamunga gyud nagmangga. Di gyud na pwede mamunga og mansanitas. Muna kamo oh, mo Christianity at least kung istriktuhon nato, dili mo mga Kristiyano. Nga naman kay wala mo nagikan sa simbahan ni Kristo. Wala mo nagikan. Pero nganong giingon man diya sa tawag ining mga libro kana, mga secular books, nga branches mo sa Kristiyanidad? Nga naman tungod kay nikuha sila og kana bitong general basis nga nagtuo kang Kristo, nigamit og Biblia. So manang mingon sila mga Kristiyano mo, pero kung istriktuhon nato, you are not Christians. Dili mo mga Kristiyano, ngano man gawas mo sa simbahan na gitukod ni Kristo ug wala mo na usa sa simbahang gitukod sa atoang Ginoong Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, TV Apolia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.